dara day ang iyang buto. So, mo na yung buto. Mo ning overheat kayo. Kini oh. Mo na yung buto. Ay mailan nyo sa buto. Gasket padre sa atbang. Wow. Nakaitom siya oh. Numero 3 ang iyang buto sa gasket, ang uban okay man, may problema siya. Muna yung part 2 atong kuan, pero ay gyapon mo kalimot i-share, i-like, dayon i-follow ha. Yadto mo sa kung YouTube channel para makita nyo dito sa akong YouTube channel ang ikatuluan niyo pag andar na ani ako dyan po siyang videohan.